Kini ang Atraka Balita 943. Katapusang lokal nga balita. Nagbalampuson ang Santos nga misa atol sa kapistahan sa Sitio Limayag, Barangay Bulisong, Manhoyod Negros Oriental. Kagapong adlaw Nobyembre 3, Miyerkules, nangulo sa Santos nga misa mao si Manhoyod Cura Parroco Reverend Father Hichon Amahit. Sumala pa ni Father Amahit nga ikaduhan na kini niyang higayon. Pahigayon o misa atol sa ilang tinuig nga kapistahan sa Sitio Limayag, Barangay Bulisong, sa patron nga si San Martin de Porres. Kini ang Atraka Balita 943. Okay, mayungod to sa tanan. Ikaduhan ning tuig na kong pag misa diri sa Sitio Limayag sa papahinom nato og papahigayon pahinom sa piyesta ni San Martin de Porres. Dako gyud og kalahian tungod kay naman ta sa pandemya ang gidaganon sa tao. Tungod kay ilahi sa tanan mga piyestang nangagi nga puno gid ang simbahan karon maapektuhan gyud ilabi na kay under puta sa IETF sa regulation nato. Adunay mga restrictions nato sa simba nato mao nga dili gyud kay manungha tanan, especially to mga seniors na. So mo nay usa sa mga kalahian nato sa previous years sa pagsaulog nato sa piyesta. Although ikaduhan ni nako nga tuig lang nga piyesta, pero parihar mo gina ang sitwasyon nga bisag asa ka nga lugar kung magsaulog tag piyesta gyud daghan mga nga tao. Pero ang pandemya maoy usa gyud sa hinungdan nganong ni hinay-hinay gyud agad sa taos manimba. Apan usa lang pud kabutang ang ato ang masaksihan mao nga bisan og gamay ang nanimba tungod sa pandemya, pero never pod ang pandemya nakapugong nga magsaulog gihapon ta sa kapistahan sa Santos, ilabi na sa atong pagsaulog ni San Martin de Porres. Kini ang Atraka Balita 943. Dugang pa ni Father Amahit nga bisan anaa gyapon sa hulga sa COVID-19 apan ang iyang pagpahigayon sa Santos nga misa. Makita niya nga ang manimbahay aduna gini pagsulob og face mask, adunay social distancing. Sanse usab ni Father Amahit, uban nga nakita na gani niya nga adunay mga balon sa kagalingon nilang mga alcohol ang manimbahay. Kini ang Atraka Balita 943. Yes, bisag religious institution kita pero under gihapon ta sa IETF ining bahina. Tungod kay di magita expert ang simbahan kabayan sa medical side. Ang atua is espirituhanon nga kahimtang sa tao, sa kalag sa tao, sa kabayan sa moralidad, pero maghisgot ta og kabayan sa panglawas. Musali kita sa mga expert ni ini mao nga ang atong IETF naghimo man nato og mga requirements nato, mga protocols nato paghimuon mao nga nisunod gyud ta. Makapilya man or sa dako nga simbahan at og yung gisunod ang lagda sa IETF nga at least minimum health protocol, adunay face mask, adunay ang uban is nagdala sila personal nga alcohol nila. Although sa kapilya dili gyud 100% nato gyud ma-implementar kaning distancing tungod sa kagamay sa lugar. Mo nga adto sa gawas ng uban nay distancing pero dili gyud kay stricto tong lagyo kayo. But sa dako nga simbahan diha gid na naka-implementar fully gyud sa gitawag nato katug yung proper nga social distancing ginato. So bisag ka celebrate ang piyesta doon na gid gihapoy pagsunod nato sa ilagda sa IETF diyan dapita. Kini ang Atraka Balita 943. Si Manhoyod Cura Parroco sa Simbahang Katoliko, Reverend Father Hichon Amahit, eksklusibo ay nabi kinis Atraka Balita 943 News Team. Kini ang Atraka Balita 943. Ang matag katawhan adunay katungod mahibalo sa nagkadaiyang isyu manasyonal o lokal. Balita nga importanteng masayran ni Juan de la Cruz. Prinsipyo, katungod o baruganan tintugan. Kini ang Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Programa ngang tungong og tuyo mao ang pagpahibalo sa katawhan. Atraka Balita 943. Serbisyo publikong wala ipinili. Atraka Balita 943. Atraka Balita 943. Sa inyong mga radyo, Lunes hangtod Biyernes, alas 6:30 hangtod alas 8 sa buta diri lamang sa pinakapatas nga sibiyahan 94.3 City Light FM at Atraka Balita 943.